Siya guys. Manggi buhat nga palayahanan. Oh. Paniturok kay bago pa man. Guys. Pag muturok na, siguro yan. Turok na. Guys. Mao niya nga mo ang paliander sa sayaw. Wala pa ni siya mamunga pero ligon kini siya oh. Awa ko ninyo. Awa dili ki siya mauyong oy. Oh, di ka ni mapunta. Oh napa diri oh. Napa diri pero wala pa di balay. Wala pa ni siya balay kini. Ubaw na diri na tagot kay kita mga uli na kay kipinti na gutom ha. Ala dito rin sa wala. Don.